Mayong hapon, anyan ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Nagpahigayon og benchmarking ang lokal nga panggamahanan sa Butuan sa pagpanguna ni Miron Vicente Lagnada og internal auditor sa City Internal Audit Services Office Consiaso og City Audit Committee sa Internal Audit Office sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP sa kauluhan miaging simana. Gipangunahan ang Siaso ni Acting Department Head March Bell Lohr. Sa natigayong benchmarking, ilang gitanaw ang mga best practices sa pag-audit o mga lakang sa pagpalamu pa sa nasangpit nga buhatan. Gipresenta sa BSP ang ilang internal audit transformation journey. Apil usab sa nadiskusyonan ang mga technical nga pagpamalakad sa IAO, mga data analytics ug IT tools nga gigamit, mga frameworks, audit strategies, ingon man ang plano niinis ang maabot pa nga panahon. Napili sa Siaso ang Internal Audit Office sa BSP tungod sa ilang maayong reputasyon, isip usa ka government office ug nakaagi na kini sa Internal Audit Transformation Journey ang kasabtangan giagihan sab sa Siaso. Nagpasalamat ang BSP sa LGU Butuan sa pagpili sa ilang i-benchmark. Sumala sa taga-BSP, maayo ang lakang sa dakbayan nga pakusgan pa ang pag-check sa internal controls ni ini aron mas mapalambo pa ang serbisyo alang sa katawhan. Naglaom sila nga sundugon pa sa ubang LGU ang maayong buhat sa City Government of Butuan. Mapasalamaton usab si Mayor Lagnada sa natigayong benchmarking sa BSP Central Office. Kauban usab sa benchmarking activity ang mga miyembro sa City Audit Committee nga sila Concejal Joseph Omar Andaya, Concejal Jeremy Busa, Concejal Cromwell Ortega o Concejal Ernest John Sanchez. Sa laing balita, gilusad ang Farm Business School kon FBS sa Darbeco Office sa purok 5 barangay di Oro ng siyudad miaging simana. Kinisubay sa pinirmahay sa Memorandum of Agreement sa mga nagkadayang ahensya sa gobyerno asa na himong benepisyaryo ang Di Oro Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative o Darbeco sa barangay di Oro. Ang natigayong pinirmahay sa MOA subay sa giaprubahang SP Resolution Number 278-2023 sa mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod sa pagpanguna ni Vice Mayor Lawrence Fortun. Gidasig sa mga opisyal sa nasangpit ng mga ahensya ang talang benepisyaryo o miyembro sa Darbeco nga magtinabangay aron magmalungtaron ang proyekto. Taas ang plano o panlantaw sa nasangpit ng mga ahensya alang sa mga miyembro sa Darbeco nga mahimo usab kining mga negosyante gumikan sa kaugalingong produkto. Andam sab ang ATI, DTI o lokal nga panggamahanan sa Butuan nga mohatag og technical trainings aron mas mapalawman pa ang kaalam sa mga miyembro. Subay niini, mipaabot sa dakong pasalamat si Evangeline Magtibay Darbeco Chairperson sa tanang nagpaluyo sa proyekto uban sa panghinaot nga magmalahutayon kini tungod usa kini sa tinubdan padulong sa pagpalambo sa kahimtang sa mga mag-uuma sa Barangay Di Oro. Gulay ang nagunang produkto sa Darbeco ug usa kini sa gikomitaran nga mosuplay og gulay sa Agribus Project nga usa sa gitutukan ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada hinungdan dakong tabang nga mabanse ang mga mag-uuma pinaagi sa FBS aron makamugna kini og mga produkto makakompetensya sa laing dapit ug aron sa mutaas ang kita sa mga mag-uuma. So lagi kayo ang Darbeco nga isa sa ano sa nakabahog nga karon nga maskin dili siya dako kay nag-start pa lang pero grabe gyud ang support especially the city mayor of Butuan kay Mayor Ronnie Lagnada. Og salamat po sa atong mga barangay council na niya diri karon mga kagawad kag barangay captain. Salamat sa pag-support sa Darbeco kay dili sad ni mahimo nga inani ko wala po support sa barangay kay we are in one barangay man. So salamat sa tanan o sa giingon na ang atong role is to kanang mo ano gyuta mo na buntay o kung sa pay pangandoy karon dapat mas bigger pa ang atong ano ang atong ginalantaw securing a brighter future by sustaining our needs. So sama sa nasulti ng ato sa address ni Ani Augustus Dos, alam sa mga mag-uuma, nakita ang aming isda, market vendors, o mga stakeholders, and the producers of higher knowledge. Amo ang dalang kadulong sa atong pagkapot sa food self-sufficiency o food security. Uban ka ninyo, mga kontrato, ang minod, the smart agriculture sa dakbayan, yun ang taong emosyon, sa mga natin sa mga tribus, sa mga communities. Thank you for gracing this occasion with your presence. Together, let us sow the seeds of change and reap a harvest of prosperity.
Panay na ito ang pagkaksis sa ating dagayan para magkabot at sigurado na umalang tikay sa kanyang dalawa. Anyway, ito ang panikamutan ng siguro portions maintain and implement. Si Presidente Ferdinand Marcos nagmoko na i-focus niya. In fact, huwag niya buhi ang itong department ng Bicol sa gusto niya ang ikasunod food self-sufficient. So, align at tumong sa butuan, kaya example yung tagukiran mo sa atong international market sa kalibutan karon. Ang India, inabaya mo export siya ng hugas. At ganyan ang po, export siya ng taas na presyo. So, ang ating solusyon niya ni ato, i-develop ato kami culture sector. Tangkaya yung isa government agencies tanan para ang agricultural sector makakit mo na siya ang programa sa ating administrasyon. Siguro sa kumakulat, ako nga nag-take for granted ang importansya sa agriculture, pero sa pagmatangin sa munta, kung sa may kukuha ko, agriculture na siya, baka sa pagigan ng tapos. Kunya, kung hindi mo punta ng asukar, bakit? Masa pagigan ng asukar? Agriculture niya po. Kunya, inunin mo kape, gaon-gaon, humay, pamanggita na. So meaning, we have to live side by side sa ato basic system, basic need na sa agriculture. Now, usalang na siya sa ato programa, and I know there will be more challenges, pero ni Arami, that's the focus of our program, sa siguro, tanaraw ko karoon og mga katong mga updates ng adlaw, alang sa ban pa mga updates, si follow gilang official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Tekan salamat.